Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 5 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 1, bersikulo 43 ngadto sa 51. Sa pagkasunod adlaw, nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Natagbuan niya si Felipe ug giingnan niya, "Kuyog kanako." Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Nakit-an ni Felipe si Nathaniel ug giingnan, "Nakita namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod ug gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret." "May maayo bagod nga gikan sa Nazaret," nangutana si Nathaniel. "Dali diri ug tan-awa," mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, "Ani ay tinuod gayud nga Israelita og hingpit ang iyang pagkamatinud-anon." Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, "Nakita ko ikaw didto sa ilalom sa kahoyng igira sa wala kapatawga ni Felipe." Si Nathaniel mitubag, "Magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios. Ikaw ang hari sa Israel." Si Jesus miingon, "Mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita ka unyag mas kahibulungan pa niini." Ug miingon siya kanila, "Sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsakakanaog diha sa anak sa tao." Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.